Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Miyerkules o gapit sa 25 na buwan sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ng mga isyos nga may labot ang lungsod, nagbaga mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutalan karon nga buntaga mga higala, bayranan sa tubig sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD, musaka sugod sa Abril 1. Straight to the point. Jesus Ginoo ko. Yan ang mga higala, nisaka na mga kagilaan ng mga presyo sa mga produktong petrolyo. Musaka pa mga higala ning sa mga palaliton, ang bugas mga higala musaka, apel ng MCWD musaka sad. Daghanan gini karon mga problema mga sukid di paminaw. Kagamhanan sa lalawigan sa Subo sa Pikas Bahin, nigahin og 360 milyones pesos alang sa Rice Subsidy Program aron pagtabang sa mga kabos ng mga pamilya. Diha sa probinsya, subay sa pagtaas na sa presyo sa mga palaliton. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad lubutaga mahigala pero ang pag-sustain ani medyo dili sadlali mga kaigalaan. Samtang dakbayan sa Sugbo, mga rehistrado lang ang mga butante sa syudad ang makadawat og fuel subsidy nga giandam sa Cebu City Hall. Straight to the point. Samtang aircon sa mga patrol car sa kapulisan dinhi sa dakbayan sa Sugbo, ipapaong kung mag-standby lang sa sakyanan. Straight to the Di point. na pwede nga mga pulis mahigala nga mag-parking, mag-standby, magpa-aircon. Ipapaong matod pa, ha? Pero sa na pagkaibaw po lagi nga napaong. Katanig pagtagad sa karon nga buntaga mga kaigalaan sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, personal nga pagdumot mo'y gitan-aw nga anggulo sa pagpaarak sa usa ka pulis ngadto sa kauban usab niini nga pulis sa may barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Straight to the Kung point. nakabantay mo mga kaigalaan kagahapon porbida ang sakyanan mahigalang sedan sa usa ka pulis. Master Sergeant mahigalang parihar baslag unit sa Traffic Enforcement Unit, parihag rango Master Sergeant. Girakrakan mahigala ang sakyanan mga kaigalaan sa usa ka pulis. Ang nagrakrak iyang kauban na sa pulis. Personal nga matod pa panagbangi ang hinungdan ining maong pagpangrakrak. Straight to the point. Unang nigawas nga report mahigala, nag-ilog sa babae. Ya ka makaingon mahigala unsa ba ning letter B magpinatyan na gyud ay. Ya gitan ni katawa mga kaigalaan. Pero doon na po uban maingon nga basig lahi nga anggulo oy. Pero ang gihatag sa kapulisan mahigala silang investigasyon personal nga anggulo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Nagkatanig pagtagad noon mahigala karon nga buntaga. Pero mo nang ginigiingon lagi kay nga medyo makabibihag man sugod tong babayhan na matod pa sa report nga to nakuha. Mo na nga kinini ang siksi kayo kasamang kay o sinasinyas kasamang kay di na mo kung Coca-Cola ba ni. Yagi talaga to katawa kay bisag nata sa krisis karon. Samtang sa Pikas Bahin may gala mo makatawa lang ka ba kay do na mahigalay Guardia des Capitolio. Giilugan og duha ka babae, ha? Dili pod sa Lapu-Lapu mga kaigalaan bithalan tong gwardiya gilugan duha ka babae kay nagbugno ra man day. Wala man magbugno, binirahay lang na kuan lang tong usa. Gitabang lang sa mga personnel, medical personnel sa IPHO. Pero kani sa Lapu-Lapu mga laki man guni, babae man guni giilugan. Nya mga lalaki, mga pulis pa gyud, parehag rango Master Sergeant. Sus, rak-rak man mga sukit di paminaw. Karon sa Kapitolyo, babae nag-ilog sa lalaki, at least binitaray lang. Dito sa Lapu-Lapu may pinusilay man yun. Straight to the Kaya point. tanig pagtagad rubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa Pikas Bahin mga kagilaan sa kauluhan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nideklarar na og national emergency
sa nasod. Straight to the point. House Justice Committee, bahala na mahigalag national emergency. Dugay man sa mahigala naka-relate ani. Mo na mga OFW pagpanguli mga sukitig paminaw, wa kayo managad ni Marcos. Mo ni tan-awnon mga kagalaan ni BBM og sa iyang mga circle ngano kaha nga mao ni ang tinagdan sa mga tao niya. Ngano man nga si BBM mura lang mahigalag natural lang gyud, mura lang gyud ordinary nga tao mga kagalaan gilabay-labayan lang sa mga OFWs. Straight to the Ngano point. kaha ang mga tao magud mga kagalaan mo relate magud sa unsay mga panghitabo karon. Dili ninyo ma-underestimate ang understanding sa mga tao nakasabot ang mga tao sa hitabo. Labi na karon may galang nabahal ng gasolina, igo mga higala, tanan ordinaryong tao nakasabot. Unya ni kasabot na sa ordinaryong tao, makabati ka sa Malacañang moingon, wala pang krisis, ha? Okay pa naman na normal pa man. Nga diapon mga higalay House of Representatives ang ilang priority bisan pa man mga higala og nagkaguliyang na karong adlaw magsugod na gyud sa hearing sa House Committee level sa impeachment nga kaso ni Sara Duterte. Bahala mo din nagkinaunsa na mo basta si Sara gyud ilang gusto. Kaunsa naman priorities gobyerno ining kalakiha mga higala? Straight to the Katarik point. pagtagad dubutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa pikas bahin sa gawa sa nasod, US President Donald Trump nibutyag nga nakighinabi na kinitali sa usa ka respected figure sa Iran. Usa ka tinubdan nibutyag nga andam ang tiran sa pagpaminaw alang sa malungtaron nga sugyot sa pagtapos sa gira diha sa Middle East. Straight to the Ingon point. si Trump ay gala very good kuno ang ilang panag-istoryahan ay. Wala nga dunay 5 days may gala nga dugang lugway nga makabuot ang kahapsay kalinaw sa Middle East. Mahinaot ta may galag matapos na. Ang problema dako mga kaigalan ang Iran mga higala miingon pod nga wa may istoryaan ani Trump. Wa man may makikistorya ang Trump. So unsa man ning kalakiha tan-awon pod ni mga higala og doon na bay laing grupo nga gusto mo sabotahe nga doon na peace unta mga higala nga isgutan nga doon na uban nga dili lang sa gusto padayon lang depende mo sa garbo mga kaigalaan. Nga miingon si US President Donald Trump okay na doon na may mga naistoryahan mo nang mi-extend siya may gala og dugang ultimatum dugang mga adlaw kay doon na istoryahan unya doon mga punto nga maayo ang ilang istorya. Ang problema ron ang Iran pagtubag mga higala silang spokesperson na miingon wa may istorya mi ana. So unsa may mahitabo ani mo na nga dakong ang puunon mahigala mahuman na ba ka ang gira mo balik na tas kalinaw mo balik na tas normal or mapadayon ni mga sukid paminaw. Di ba ka matandog ang garbo mahigala sa Amerika nga ingon Amerika okay na no do na mahigalay initial nga talk nga medyo very good posibleng magkasinabot mga kaigalaan. Ang tubag sa tiran mahigalag mingon tong tiran mga kaigsunan nga posibleng magkasinabot medyo okay na. Ang problema ron mahigala kini man tiran wa man may magka-istorya ng Trump. Ayay mga kaigsunan no. Kung saan man mo lungtad pa maganing gubat mga kaigsunan. Unya karon ang Saudi niingon na pud mahigalang Prince sa Saudi ready me nga among ipagamit ang among airbase sa US para nga mutabang sa gira didto sa Iran. Straight to the point. Naunsa naman ning kalakiha indekin? Kay kining mga silingan po dito sa Middle East sa unang report nga nakuha, medyo okay ra sad sila mga higala kay bully matud pa kining Iran didto mga higala nga silingan. Straight to the Medyo point. opportunity ni nga nitira si Trump para nila mga higala para dunay kausaban diha sa Middle East. Straight to the So point. unsa man giklaro ini? Tagadalig pagtagad rubutaga sa panuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa